Mga kalakbay, mga adlaw, atong isgutan na puning usa ka founder sa Seventh-day Adventist nga si Ellen Goldwhite. Now, kinida si Ellen Goldwhite na din say di princess utok. Ay sakit ba? Nga kinida yung Seventh-day Adventist, kitoko day ko sa kabuang nga tao. So sa ato ba di ay magpasakop ta aning kitoko dag buang, kitay pulos ani labaw tang buang. Alang sa mga kaigsuonan nako nga Seventh-day Adventist nga makadungog ani nga video, akong hangyo ninyo nga ayaw mo kasuko ni Eugene Gapo. Dili sa ingon nga insakto iyang gipangsulti kundi nakahibaw kita nga kini walay kamatuoran. Og kini katumanan lamang sa gitagna sa Pinadayag kapitulo 12 bersikulo 17. Og ang dragon na pungot sa babaye og miadto aron sa pagpakigubat sa mga nahisalin sa iyang kaliwat nga nagbantay sa kasuguan sa Dios og nagabaton sa pagpamatuod ni Hesukristo. Ug usa si Eugene Gapo nga gigamit sa dragon para atakihon ang nabilin nga kaliwat sa babae nga mao ang tinuod nga iglesyang gitukod ni Kristo. Imbis nga masuko mo sa iyaha, ato siyang kaluuyan ug iampo kay nakahibaw kita nga ang iyang gipangsulti dili nagikan sa balaan nga espiritu. Kay dili lang si Ellen G. White ang iyang giakusahan mga kaigsuonan, kundi pati na si Kristo iyang giakusahan usab nga kini usa ka palahubog. Tan-awa ninyo kining tawhana. Ulit ug palahubog siya. Anong nidawat ng Kristo nga palahubog bas Kristo? Ano? Palahubog bas Kristo. Palahubog bas Kristo. Palahubog bas Kristo. Kung nakaya ni Eugene Gapo nga akusahan si Kristo nga palahubog, makaya usab niya nga akusahan si Ellen G. White ug ang Seventh-day Adventist nga mao ang matuod nga iglesia. Dugang pa, ang Dios nagpaandam gayod ni adtong mga tawo nga magpahamak sa iyang isig katawo. Ania ang paandam ni Kristo. Mateo kapitulo 5 bersikulo 22, apan ako mag-ingon nganha kaninyo nga si bisan kinsa nga nasuko sa iyang igsuon nga walay hinungdan mamiligro sa hukom, og si bisan kinsa nga moingon ngadto sa iyang igsuon walay utok mamiligro sa konseho, apan si bisan kinsa nga moingon buang ka mamiligro sa kalayo sa impyerno. Kung dili ni maghinulsol si Eugene Gapo sa iyang pag-akusar kang Ellen G. White, kahibaw na mo kung asa ni siya padulong. Oo nga, no? Og bahin sa akusar ni Eugene Gapo ngadto kang Ellen G. White, hagbay na kining natubag. Bisan pa ang mga secular news miila kang Ellen G. White nga usa ka propeta ug most admirable American. Ani ang maong ebidensya. She showed no spiritual pride, and she sought no filthy lucre. She lived the life and did the work of a worthy prophetess. The most admirable of the American succession, the New York Independent, August 23, 1915. Sa Ellen G. White, mitag na nga ang Roman Church mangayo og pasaylo sa ilang gipangbuhat nga makalilisang nga kabangis. The Roman Church now presents a fair front to the world, covering with apologies her record of horrible cruelties, the great controversy, page 571. Og kini natuman ni adtong year 2000. ABC News, March 13, 2000. Vatican City, March 13. Never before has a pope publicly asked God's forgiveness for the horrors committed by groups of Catholics over the centuries, often in the name of the Church. On Sunday, Pope John Paul II did. Sa Ellen G. White, nakasulat og 155 ka mga libro, 5,000 ka mga periodicals articles, og 2,000 ka mga pamphlets, og kini nga mga libro nakapabag-o sa kinabuhi sa tao. Ang mga adik na bag-o, ang mga palahubog na bag-o, mga kriminal na bag-o, ang mga nawad-an og paglaom sa kinabuhi nakaangkon niini og paglaom. Ug usa ako sa living testimony nga makapamatuod niini. Busa bilang usa sa mga tawo nga gusto nga malangit si Brother Eugene Gapo, kauban nato ang akong hangyo paghinulsol na Eugene Gapo, kay ang gingharian sa langit bukas pa alang kanimo.